Praise the Lord God Jesus Christ. Natin sa Acts 19. Parenta sa ito ang pag-read sa Acts. Ug samtang didto si Apollo sa Corinto. Si Pablo tapos niya malatas ang mga kayutaan sa ibabaw. Niabot sa Epeso din iyang gika hibalag ang pipila ka mga tinun-an. Ug siya miingon kanila, nakadawat na ba kamo sa Espiritu Santo sa diha nga mituo na kamo? Ug sila miingon kanila, wala. Wala man gani kami nakadungog nga aduna di ay Espiritu Santo. Ug siya nangutana kanila, mga tinun-an ni siya. Si Pablo, tapos niya malatas ang kayutaan sa ibabaw, naiabot siya sa Epeso. Na ay tinun-an sa taga Epeso. Tinun-an na, tinun-an. O tayo siya, nakadawat na ba kamo Espiritu Santo? Sa diya nga mituo na kamo? Mituo ha? Mituo na sila kay Jesus Christ. Sila wala. Wagay mi kabalo nga kadungog na di Espiritu Santo. Ug siya nangutana kanila, ngadto ba di ay sa unsang bautismo kaninyo? Bautismo, brada. Ngadto unsang bautismo ninyo? Nganong wala man? Wala makadawat sa Espiritu Santo. Unsa di ang bautismo? Unsa di ay ang gibautismo kaninyo? Nganong wala man kamo makadawat sa Espiritu Santo? Importante nag-connect ra ni sila, brad ha. Kaning bautismo, connection ni siya para makadawat kag Espiritu Santo. Nag-connect gini siya, brad. Di gini nimo sila mabulag. Nagkonekta ni sila. Unsa ang inyong gibautismo? Nganong wala man may Espiritu Santo mo nakadawat? Unsa ang gibautismo sa inyo ha? Importante kay ni brad ha. Unsay ang gibautismo sa isa ka tawo? Importante na. Kung ning tuo na ka, importante na unsa na para makadawat ka ani. Tanawa brad ha. Mao gyud ni ka matuoran, mo ni ang balaang kasulatan, mo ni nagtugan sa tinuod. Mabasa na siya, brad. Din siya tinumo-tumo, brad ha. Mabasa gyud. Ug siya nangutana kanila, ngadto ba di ay sa unsang gibautismo kaniya? Sila mitubag kaniya ngadto sa bautismo ni Juan. Bautismo ni Juan. Ug si Pablo miingon, si Juan nagbautismo sa paghinulsol nga nag-agda sa katawhan sa pagsalig ni adtong moabot sa ulahi. Kaniya sa ato pa kang Hesus. So, brad, ang nadawat nila nga bautismo, sa gibautismo kaninyo, nganong wa man kamo nakadawat sa Espiritu Santo. Ingon sila sa bautismo ni Juan. Si Pablo miingon, si Juan nagbautismo sa paghinulsol. Paghinulsol ra brada nga nag-agda sa katawhan sa pagsalig ni adtong moabot sa ulahi. Kaniya sa ato pa kang Hesus. Og sa ilang pagkadungog ni ini sila gipang bautismuhan. Ibautismuhan sila balik, brad. Sa pagkadungog nila, kagina San Pablo. Ibautismuhan sila balik sa ngalan sa Ginoong Hesus. Brad ha. Nakadawat na sila bautismo, brad. Nakadawat na sila bautismo pero dili ngalan. Dili ngalan ni Jesus Christ. Nakadawat na sila bautismo. Wala sila Espiritu Santo ha. Pero mituo na sila. Nakadawat na sila bautismo. Pero dili man ngalan. Unsay ingon ni Juan?
Pablo, kang Hesus dapat, kang Hesus. Ug sa ilang pagkadungog ni ini sila gipang bautismuhan sa ngalan. Ngalan, brad, ha? Kay kani sila, mga tinun-an, mituora, bautismo, wala may ngalan. Walay ngalan. So, gibautismuhan sila balik sa ngalan. Ibautismuhan sila. Gipang bautismuhan sila sa ngalan. Ngalan, brad, ha? Ngalan jud ang ibautismo, brad. Ngalan. Gibautismuhan silang sa ngalan sa Ginoong Hesus. Kinahanglan ngalan jud, brad. Ngalan jud ang pagbautismo. Ngalan jud ni Ginoong Hesukristo. Ang bautismo, ang ibautismo. Kay maunay kapasayloan sa sala, brad. Maunay makaluwas. Kalingalan na. Kaning ngalan. Mo'y kapasayloan sa sala, mo'y makaluwas sa tao. Kay wala na yung laing ngalan. Nga gihatag sa silong sa langit, nga pinaagi ni ini, maluwas kita. Sa ngalan ra ni Ginoong Hesukristo. Ug sana napandungan nila sila ni Pablo sa iyang mga kamot, ang Espiritu Santo mikunsad kanila ug sila na nagpanulti sa laing mga pinulungan ug na naghimog mga propesiya. Og silang tanan mga napulo og duha ka mga tawo. Sa brad, paghuman nilag bautismo sa ngalan, brad. Paghuman nilag bautismo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Sa napandungan sila ni Pablo, ni kunsad ang Espiritu Santo. Tanawa og unsa nagconnect na, brad, ha? Nagconnect ang bautismo sa ngalan, mao makadawat kag Espiritu Santo. Kana Espiritu Santo mo ni ang patik. Mo ni ang patik, brad. Kana Espiritu Santo mo na ang patik sa katawhan sa Ginoo. Mo'y seal. Efeso, basahon mo na Efeso 1:14. Mo na'y patik ang Espiritu Santo, mo na'y patik sa katawhan. Kanang mga tao nga dunay Espiritu Santo, mo na'y pagadadon sa gingharian. Brada, dili sabado ang patik ang Espiritu Santo, brad. Nga madawat lang na nimo kung bautismuhan ka sa ngalan. Ngalan jud, brada. Ngalan, brad. May kag kompleto naman mig bautismo kay ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ang anak, brad, dili man ang ngalan, brad. Ha? Ikaw na kay anak. Ang imong anak na adyo na ngalan. Di ba, brad? Matod pa sa imong giingon, na kay duha ka anak. Unsa may ngalan sa imong duha ka anak? Di ba, brad? Ang isa si Pedro, ang isa si Juan. So, kanang imong anak na adyo na ngalan. Unsa man day ngalan? Unsay ngalan sa Ginoo? Unsay ngalan nga makaluwas sa tawo? Unsang ngalan na ang makapasaylo og sala? Mao man gud na, brad. Kinahanglan kay bautismuhan sa ngalan nga mopasaylo og sala. Kanang anak, brad, mopasaylo ba nagsala? Kanang anak nga word. Anak ba nga word lang? Ako kay anak man ko, brad. Pero dili man na mao ako ngalan. Kinahanglan ang ngalan man mo'y mapasaylo og sala. Ngalan ba? Ngalan? Name. Samara gud nimo imong anak ba? Na jud nay ngalan imong anak. Dili man na ngalan ang anak. Na jud nay name ang anak. Unsay ngalan sa anak? Ang ngalan sa anak mo si Ginoong Hesukristo. Muna kinahanglan ang ibautismo. Ang ngalan jud, brad. Ngalan jud, brad. Bisag unsaon nimo, brad. Wa jud lay makapasaylog sala, brad. Ang ngalan ra jud mao si Ginoong Hesukristo. Kanang anak dili gyud na mo pasaylo. Kanang naingkag na bautismohan ako sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Wala man ay ngalan. Unsaon pagpasaylo sa imong sala, ana?
Unsaon man pagkaluwas ana nga wala man ay ngalan. Nga kinahanglan ibautismo ang ngalan man. Ngalan sa Ginoong Kristo. Kay para makadawat kag Espiritu Santo. Ug si Pablo miadto sa sinagoga ug misulod sa 3 ka bulan. Ug sulod sa 3 ka bulan, siya nagsulti handidto sa walay kahadlok nga nagtarong og nagpatuo kanila mahitungod sa gingharian sa Dios. Apan sa diha nga ang pipila ka tawo nagpatig-aman gayud ug wala mo tuo. Kana bang nagpatig-a brad o? Nagpatig-a ug wala mo tuo. Naipipila ka tawo. Nagpatig-a. Bisag unsa og istorya, bisag unsa og sulti. Dili maminaw kay nagpatig-a pa. Nagpatig-a sa iyang kasing-kasing. Nagpatig-a sa iyang huna-huna. Maong bisag unsaon og sulti. Nilang Pablo dili kasabot. Kay nga naman nagpatig-a man. Hinaot brad nga imong kasing-kasing dili tig-a brad. Wala nagpatig-a brad ha. Praise God. Oh. Nagpatig-ag kasing-kasing. Nagpatig-a brad ha. Nagpatig-ag kasing-kasing yun brad. Dili mo to. Wala mo to. Kaya nagpatig-a jud. Ha? Bantay ang kasing-kasing brad. Bantayin kasing-kasing dili tig-a brad ha. Wala mo to. Wala mo to. Magbuot jud iya ba? Bisag giing na nagsangalan gani. Ngalan ni Ginoong Kristo. Magsig adili lagi kay anak gyud sa ngalan sa anahan anak Espiritu Santo. Ha? Bantay brad. Nagpatig-a gyud brad. Nagpatig-a gyud sing kasing-kasing brad. Wala gyud siya mo tuo. Nasa tubangan sa katawhan nagasultig hinuog daotan may tungod sa maong dalan. Nagsulti na og daotan. Nagsulti na og daotan brad. Nagpatig-a man sa kasing-kasing. Nagsulti na og daotan may tungod sa dalan. Kisa maning dalan. Si Jesus Christ man dalan. Siyang dalan kamatuoran o kinabuhi. Si Jesus Christ man na. Ikaw ang dalan kamatuoran, ang kinabuhing walay katapusan, nagahatag og kinabuhi kanako. Nasa dyan. Siya ang dalan kamatuoran og kinabuhi. Si Jesus Christ. Kaya nagpatig-a man sila silang kasing-kasing, wa sila mo tuo. Nagsulti na noon sila dautan. May tungod kang Ginoong Hesukristo. Kanila mitalikod siya dala ang mga tinun-an uban kaniya ug didto na siya magsultihan sa matag adlaw sa hawan sa balay ni Tirano gikan sa napulog o sa katakna sa butang hangtod sa ikaupat nga takna sa hapon ug kini nagpadayon sulod sa 2 ka tuig nga tungod ni ana nakadungog sa pulong sa Ginoo. Ang tanang na nagpuyo sa Asya, mga Hudiyo ug mga Gresyanon. Og ang Dios naghimog dagkong mga milagro pinaagi sa mga kamot ni Pablo nga tungod ni ana ang mga masakiton na nagpanggipan nagdad-an og mga panyo og mga tapis na hidapat sa lawas ni Pablo ug sila nangayo sa ilang mga sakit ug namahawa kanila ang ilang mga espiritu nga dautan. Kulang na lang himuong santos. Trapuha nagpanyo. O agi man silang pagtuo brad no. Tungod kay si Pablo puno man sa Espiritu Santo. Puno man sa Espiritu Santo, gibautis man siya sa ngalan Jesus Christ. Mga grabe gahom. Grabe gahom ang gipakita, grabe mga milagro. Ayog mga sakit. Gipakita jud sa Ginoo ang gahom ba. Nakay Holy Spirit magmanifest good brad ang gahom. Kung isa ka tao dunay Holy Spirit, magmanifest good ang gahom sa Ginoo.
ipakita jud sa Ginoo iyang gahom, Brad. Ug unya dihay mga na naglibod sa panghingilin sa mga yawa, mga Hudiyo nga misulay sa paglitok sa ngalan sa Ginoong Hesus alang sa mga nanagbaton sa mga espiritu nga dautan. Mga Hudiyo, brado, nagbantay sa pulo ka sugo. Nagsulay po sila paglitok sa ngalan Jesus Christ. Nagrebuke po sila ba? Ilang gisulay rebuke. Ato daw sulayan rebuke ding mga espiritu sa yawa, bi. Mga Hudiyo, brada, nagbantay sila sugo. Pero wala sila tinud-anay jud na fully ning tuo kay Jesus Christ. Nagbantay pulo ka sugo, brada. Igsulay sila pang-rebuke ba? Rebuke. Ilang i-rebuke ang espiritu sa yawa pinagi sa ngalan Jesus Christ. Alang sa nangbutang datang espiritu. Sa paglitok na nag-ingon, ako magasugo kaninyo, pinaagi ni anang Hesus, nga ginamantala ni Pablo, tanawara. Yun sa nila pag-rebuke. Ako magasugo kaninyo, pinaagi anang Hesus, nga ginamantala ni Pablo, tanawara. Jud sila kaila tinuod. Yun sa ni nga lana. Ha? Kaya nga pa sa kanang ginamantala ni Pablo ba, nga Hesus. So totally wala sila kaila kay Jesus Christ. Kaya mo ingon pa man sila pinaagi sa Hesus kanang ginamantala ni Pablo. O na naghimo ni ini ang 7 ka mga lalaki nga ni Eseva, usa ka labang saserdote nga Hudiyo. Apan ang espiritu nga dautan mitubag kanila. Labantayanan, brad, ha? Bantayanan, brad. Kung awat-awat ra ba? Mga Hudiyo, awat-awat ra. Wala kay saktong gahom. Pareha gahom nga nadawat ni Pablo sa Holy Spirit. Kung wala kay saktong gahom. Ha? Kung awat-awat ra na, brad, ha? Paminaw, brad. Ang daotang espiritu mutubag, brad. Mutubag, brad. Kaya ang daotang espiritu nakaila, brad. Nakaila gyud. Kung kana nga tawo, nagbaton ba gyud sa espiritu ni Kristo? Nagbaton ba gyud na sa Espiritu Santo? O wala? Ang yawa, brad, nakaila, brad. Ha? Ang yawa, ang daotan ng espiritu nakaila. Kung ang tawo aduna ba gyud espiritu sa Ginoo o wala? Nakaila ang yawa, brad. Ang espiritu sa yawa kaila na, brad. Ug mitubag siya. Kang Hesus nakaila ako. Unsa ingon sa yawa, brad? Unsa ingon sa daotang espiritu? Kang Hesus nakaila ako. O kang Pablo nakaila ako. Apan kamo, kinsa man kamo? Wala, brad. Gihimo rang katawanan sila sa gihimo silang katawanan sa yawa, brad. Gikatawan ra sila sa yawa, brad. Ha? Kay ang yawa nakaila kay Jesus Christ. Nakaila pud ang yawa kay Pablo. Kay kabalo sila. Ganaan ni dinha ang balaang espiritu. Hadlok sila, anak, brad. Hadlok sila kay Jesus Christ. Hadlok sila kay Pablo. Kay duna ang gahom sa Diyos. Naaaning naani kay Jesus Christ. Naa kay Pablo. Ha? Na ang gahom sa Diyos. Na ang balaang Espiritu Santo. Nakaila sila. Pero ang nag-awat-awat ra, brad, ha? Nag-awat-awat ra. Giingnan sila. Kinsa kamo? Kinsa man kamo? Wala kaila ang daot. Wala sila giila sa daot ang espiritu. Ha? Wala sila giila. Kay nag-awat-awat ra sila. Ha? O giluksuan sila sa tawo nga gipuy-an sa espiritu nga daotan. Giluksuan sila. May gani wa sila sudli. Giluksuan ra sila. Bantay kay Brad. Kung wa jud kay tinuod gahom sa Espiritu Santo. Kung awat-awat ra, ha? Bantay kay Brad. Bantayan na jud, Brad, ha? Mutubag jud ang yawa. Mutubag ng daotang espiritu. Kung pataka kag rebuke kung wa kay gahom, taka kag rebuke. Awat-awat kag rebuke. Wa kay gahom.
mutubag ang ginandawat ng espiritu. O giluksuan sila. Magani kay wala ning sulod sa ilaha, gigura sila giluksuan. Og iyang gidaog silang tanan o gibuntog sila nga tungod ni ana sa pagpanalagan na nila gikan ni adtong balaya sila mga hubo o mga samaran. Tanawa. Gilayog sila sa taong giyawaan. Gilayog sila. Tanawa, gilayog sila, Brad. Gilayog sila. Ilang sulay papahawa ang daotang espiritu. Sulay-sulay pa sila gribyok. Kanang yang gilutok, kapahawa ka mo. Pinaagi sa ngalan anang Jesus nga gimantala ni Pablo. Ako magsugo kaninyo paagi sa Jesus nga gimantala ni Pablo. Wa sila to takli kaila. Di ka patakagribyok kung wa kay gahom. Praise God. Praise our Lord God Jesus Christ. Di ka patakagribyok kung wa kay gahom. Di ka patakagribyok kung wa sa imo ang balang Espiritu Santo. Brad. Para Lord God Jesus Christ. Thank you, Lord God. Kung wala nang balang Espiritu Santo, di ka patakagribyok. Di ka patakagribyok. Kailang yawa, Brad. Kailang yawa sa mga tao nga adunay Espiritu Santo ug wala. Awa, Brad, ha. Bisan gali ang yawa, nakailang yun, Brad. Nag-discerning spirit ang yawa, Brad. Kaila siya sa mga tao nga anak sa Ginoo. Sa mga tao nga puno sa Espiritu Santo. Brad, ha? Ang yawa doon ay discerning spirit. Kaila na siya sa mga tao nga tinuod nga naay Ginoo, naay Kristo, gisuluban og Kristo. Unsaon man day para masuluban kag Kristo, masuluban kag gahom. Sa bautismo raman sa ngalan, Brad. Ngalan jud, Brad. Kanang ngalan bitaw. Ngalan jud. Ngalan ni Jesus Christ. Para masuluban jud kag gahom. Kabaton kag gahom. Makahimo ka sa pagrebuke sa daotang espiritu. Kay kung wa jud kag gahom, Brad, di ka kahimo rebuke ana, Brad. Maingon ra gyud nagyawa sa imo kinsa man kamo. Wa ko kaila kaninyo. Awa, Brad. Ang mga Hudiyo, gihubuan sila, indagan sila. Ug kininahibaluan sa tanang na nagpuyo sa Episo, mga Hudiyo ug mga Gresyanhon, ug silang tanan giabot og hadlok ug gipadako ang ngalan sa Ginoong Hesus. Unsa ay gipadako, Brad? Gipadako nila ang ngalan ni Ginoong Hesukristo. Unsa gipadako? Ang ngalan ni Ginoong Hesukristo. Ang Sabado ba ang gipadako, Brad? Dili, uy. Moingon mo. Ang kuan, ang kanang pulo kasugo, mao dapat na ipadakon kay maunay sa amin. Mao ba ilang gipadako, Brad? Pulo kasugo ba ilang gipadako, Brad? Niingon ba si Pablo nga ang pulo kasugo atong padakon kay maunay sa amin, maunay makaluwas sa tawo? Dili, Brad. Si Ginoong Hesukristo ang ilahang gipadako. Ug daghan usab ang mga nanagpanuo ug nangabot na nagtug-an ug nagbotyag sa ilang mga binuhatan kanhi. Ug daghan ang mga naghimog mga panglamat kanhi. Mipundok sa ilang mga basahon ug kini ilang gisunog sa tubangan sa tanan. Ug ilang gikwenta ang bili niining tanan. Ug ilang nasuta nga kini kabat sa 5,000 ka mga salapi. Ug sa ingon nga paagi ang pulong sa Ginoo mikaylap nga badagayaon. Ug unya tapos niining maong mga hitabo gilaraw ni Pablo diha sa espiritu nga
ang pagkaagi sa Macedonia ug sa Akaya ug sa pag-adto sa Jerusalem. Nga nag-ingon, gikan didto kinahanglan duawon ko usab ang Roma ug iyang ipaadto sa Macedonia ang duha ka sa iyang mga katabang si Mateo ug si Erasto samtang siya nagpabilin pauna didto sa Asya. Ug diadtong panahon na nahitabo ang dili diyutay kaguliyang mahitungod sa dalan. Ano si kaguliyang mahitungod sa dalan, kisan dalan si Jesus Christ. Kay dihay tawo nga ginganlag si Demetrio, usa ka platero nga namuhat og mga salapi nga orna nga halad sa simbahan ni Artemisa ug kini hingsapian pag-ayo. Gisapian brad. Hingsapian pag-ayo sa iyang mga mananalsal ug kini sila iyang gipatigom uban sa mga mamumuo nga samag bulahaton ug kanila mingon siya mga tawo kamo nasayod nga gikan niining maong patigayon kita nakabaton sa atong bahandi ug kamo nakakita og nakadungog nga dili lamang dinhira sa Episo kundi hapit sa tibuok Asya daghan ang mga tawo nga gipanghisalaag niini ni Pablo. Si Pablo na noon ang dani og nang hisalaag ang nagaingon nga kuno ang mga Dios nga hinimog mga kamot dili mga Dios. Mananalsal man sila, magtigkulit ba sila tigkulit. Tigkulit sila brad ha. Mananalsal sila. Oh, simbahan. Himo sila halad simbahan ni Artemisa. So ingon sila kay mo man ilang business, mo ilang negosyo nga magkulit sila mga larawan. Ingon sila nga si Pablo kuno naghisalaag kuno nang dani og nang hisalaag si Pablo kay ingon man si Pablo nga kanang hinimog kamot dili mga Dios. Ingon si Pablo ha. Kanang mga hinimo ra sa kamot, kanang mga rebulto, dili Dios. Og namiligro dili lamang nga mahimong talamayon kining atong patigayon. Nahimo ng talamayon ang ilang business. Kundili usab nga magawala na lamang unyay hinungdan ang templo sa dakong diyosa nga si Artemisa. Hadlok sila. Kay malugi sila sa lang business og ang templo daw ni sa diyosa nga si Artemisa na mawala na hinungdan kay nagwali si Pablo nga kanang mga rebulto dili na mao ang Dios. Nakuan sila. Na-threaten na sila kay wa na sila business. Saon taman lang nga mao man na ilahang negosyo. Og nga tingali gani hinuon mapukan na lamang siya gikan sa iyang kahalangdon. Siya nga kon ginasimba sa tibuok Asya ug sa kalibutan. Nahadlok sila nga basin kuanan ni si Artemisa. Og sa ilang pagkanugong niini sila nasilag og naninggit dakuan ang Artemisa sa mga taga-Episo. Gabi, silag sila kay Pablo. Singgit sila. Ilang gituboy ang si Artemisa, ang Diyos, ilang gituboy, mga taga-Episo. Og ang syudad na puno sa kagubot. Og sila nagdungan sa pagpanalagan ngadto sa sulod sa Teatro. Og nagtaral kang Gayo og kang Aristarco ang mga taga Macedonia nga mga kauban ni Pablo sa panaw. Ang kauban ni Pablo nga si Gayo ug si Artisa iyang ilan ang gitaral dadto sa teatro. Og si Pablo buot unta moadto ipon sa katilingban apan gidid-an siya sa mga tinun-an. Og ang pipila usab nga mga punuan sa Asya nga iyang mga higala nagsugo ngadto kaniya sa paghangyo nga dili na unta pangahasan ang pagsulod sa teatro. Hangyo ang mga tinun-an nga dili moadto si Pablo didto sa teatro.
Daghan kay tao nga nagkagubot na. Ug ang mga tao niya nagsing gitay. Ang pipila mao kini ang singgit ug ang uban mao kadto. Murag ka ng manok bitaw nga nagtari nga gabi nagsinggit-singgit ana. Kay ang katilingban ugod nagkaguliyang naman ug ang kadaghanan kanila wala gani makasabot nganong nagkatigom sila. Tan-awa. Tao jud din tao kanang mga walay alamag ba. Mga tao nga walay alamag, walay hibang kaagan. Kung unsay tapok na dito tapok rasad sila guwa gyud sila kabalo nganong nagtapok to sila dadto. Ug ang pipila ka tawo sa panon mihatag og mga tugon kang Alejandro. Ang gitudlo sa mga Hudiyo sa pangatubang ug si Alejandro misinya sa iyang kamot bot untang musulti sa pagpanalipod diha sa tubangan sa katawhan apan ang sa ilang pagmatikod nga si Hudiyo man di ay sulod sa mga duha ka takna silang tanan nagsinggit usa ka tingog nga nag-ingon, dakuan si Artemisa sa mga taga-Episo. Ila jud ituboy ang ilaang Dios mga taga-Episo man nga katawhan. So ila jud ituboy ang ilang Ginoo. Dios si Artemisa. Ug sa diha nga ang kalihim sa lungsod nakapahilom sa mga katawhan siya miingon kanila, mga tao sa Episo, kinsa ba ugod mga katawhan na nga wala masayod nga ang syudad sa mga taga-Episo mauman ang magbabantay sa templo sa dakong Artemisa ug sa larawan nga natagak gikan sa langit. Si Artemisa larawan daw nga natagak gikan sa langit. Grabe kayo. Mga taga-Episo. O kay dili man malalis kining mga butanga. Kinahanglan nga magpakahilom kamo. O dili magpatakag buhat og bisan unsa. Kay inyong gipanagtaral dinhi kining mga tawhana nga wala manamas-tamas sa mga templo ug wala magpasipala sa atong Diyosa. Busa kun ugaling Demetrio ug ang iyang mga kauban mananalsal aduna may sumbong batok ang bisan kinsa anaa ang mga hukmanan nga binuksan ug ana ay mga gobernador pakihaa sila ang usa sa usa, no? Sa ingon sa kuan sa kinsa to na ay may judge dadto mo magkuan gobernador dadto mo mag sakaw kaso para dili gubot. Kahilig kayo grayot ang mga tao ba, no? Pakihaa sila ang usag-usa para bahapsay dili gubot. Hinoon kun kamo aduna may uban pang mga sumbong kini mahusay sa nabatasang tigom sa katilingban. Kay sa pagkatinuod kita lagmit nga ikasumbong nga na naghimog kagubot ni ining adlaw sanglit wala man kitay ikapakitang hinungdan nga ikapamatarong ni ining maong kaguliyang. Og sa nakasulti na siya ni ini iyang gipapauli ang katilingban. Og sa paghunong na sa kaguliyang ang mga tinun-an gipakuha ni Pablo og tapos makapahimangno kaniya siya na namilit kanila og migikan paingon sa Macedonia og sa nakalatas na siya ni adtong mga dapita tapos makahatag sa daghang mga pangdasig sa mga kaigsuonan didto siya nahidangat sa Gresya og didto nagpabilin siya sulod sa 3 ka bulan. Og sa diha nga ang mga Hudiyo naghimog usa ka laraw batok kaniya sa taligikan. Naunta siya sakay sa sakayan padulong sa Sira. Naabot siya sa iyang hunahuna ang pagpauli ngadto adto miagi sa Macedonia og mikuyog
kaniya. Sila Sopater nga taga Bera nga anak ni Piro ug ang Aristarco ug si Segundo nga taga Tesalonica ug si Gayo taga Derbe ug si Timoteo ug si Tiquico ug si Trofimo mga taga Asia ug kini sila miunap didto sa maghulat kamo sa Troas apan kami diha mugikan sa Pilipos kay sasakayan tapos sa mga adlaw sa tinapay nga wala igpapatubo ug sa 5 ka adlaw kami nahiabot kanila sa Troas diin nagapabilin kami sulod sa 7 ka adlaw. Ug sa nahaunang adlaw sa semana nagkatigom kami aron sa pagpikas-pikas sa tinapay. Tawa brad ha, ang ilang pagtigom sa pagpikas-pikas sa tinapay nahaunang adlaw sa semana. Unang adlaw sa semana, brad, ang ilang pagpikas-pikas sa tinapay. Kabalo ba kaning pagpikas-pikas sa tinapay, brad? Mauni, di ba niingon si Jesus Christ, kani mao ang akong lawas. Kung bisan kinsang mokaon sa akong lawas ug moinom sa akong dugo, mao na ang makabaton og kinabuhing dayon. Ang tinapay mo ang lawas ni Jesus Christ. So, Domingo ilang gibuhat, brad. Unang adlaw sa semana. Domingo sila nagtigom sa pagpikas-pikas sa tinapay. Dili Sabado, brada. Ang ilahang pagtigom. Domingo. Og nga nagpikas sa tinapay. Og si Pablo nga may tuyo sa pagikan sa pagkasunod nga adlaw. Nakigsulti hay kanila. Og iyang gitaas ang iyang pakigpulong hangtod sa tung gabi og didtoy daghang suga. Balik sa kodari brad ha. Kung si Pablo puno sa Espiritu Santo, nagtigom sila brad. Sa unang adlaw semana, dayon moingon bitaw ka brad nga ang tanang nagsitigom og Domingo iya sa yawa. How come nga si Pablo, brad, puno sa Espiritu Santo, iya sa yawa kay nagtigom og Domingo, brad? How come, brad? Kay ang inyong pagpanudlo ang nagtigom og Domingo kay napatikan og 666. How come si Pablo nagtigom sa Domingo napatikan og 666? Brad, ha? How come? Puno sa Espiritu Santo si Pablo. Puno sa Espiritu Santo. How come napatikan og 666 tungod lang nagtigom sa unang adlaw sa semana sa pagpikas-pikas? Sige kaingon ko na nimo brad. Tanang adlaw magbalaan ang tawo. Dili lang sa isa ka adlaw. Tanang adlaw magbalaan ang tawo. So wala kay mabasa nga ang Domingo iya sa yawa. Wala kay mabasa nga ang Domingo, Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Friday. Wala kay mabasa nga kanang mga adlaw iya sa yawa. Kay ang tanang adlaw gibuhat man na sa Ginoo. Wala may adlaw nga iya sa yawa, brad. Ang tawo ra, brad. Ang tawo nga dili mo tuo sa Ginoo, maura nay maiya sa yawa, brad. Mo nay sakto, brad. Dili ang adlaw, kun dili ang tawo, brad. Matod pa tong gibasa ganina, ang bisan ang yawa nakaila kung ang tawo kanang tawhana iya ba sa Dios o kanang tawhana walay Dios. Bisan ang espiritu sa yawa nakaila kung ang isa ka tawo adunay Dios or walay Dios. So silang Pablo, brad, puno sa Espiritu Santo, nagtigom unang adlaw sa semana, Domingo, nagpikas-pikas sa tinapay. Nagpikas-pikas sila sa tinapay, brad, Domingo ilang pagtigom, brad, ha. Dili 666 ang Domingo, brad, ha, kay wala may mabasa. Kung walay mabasa, ibig sabihin dili tinuod. Kay kung unsay mabasa, maoray tinuod. Kay mao man ni ang pulong sa Ginoo. Mao man ni ang kamatuoran.
So kung unsay mabasa na to, mao gyud na tinuod, Brad. Kung dili mabasa, dili gyud na tinuod, Brad. Di ba, Brad? So nagtigom sila, nagpikas-pikas og tinapay silang Pablo. Adlaw nga Domingo, unang adlaw sa semana. Brad, ha? Mayroon na sad ka, ay dili kay silang Pablo og mga kuan kining sulod sa sinagoga adlaw ipapahulay. O dahil gibasa nako, Brad, nagunsa sila sa adlaw ipapahulay, nagunsa sila dadto sa ilang pagsulod. Nagsulod ba sila kay, ay karon tigom, karon kay adlay papahulay, magtigom ta. Niadto ba sila dadto para magtigom? Wala, Brad, niadto sila dadto para magwali. Iwali nila ang maayong balita nga mao si Ginoong Kristo. Wala sila niadto dadto kay para magtigom sila. Niadto sila dadto para mag-iwali nila si Jesus Christ sa mga Hudiyo. Mao na siya, Brad, nganong nangadto sila, nanulod sila dito para magwali sila sa maayong balita mao si Ginoong Kristo, Brad. So, sa unang semana day, Brad, nagtigom sila Pablo sa pagpikas-pikas og tinapay. Pikas-pikas lang tinapay, Brad, unang adlaw sa semana. Nga may tuyo sa paggikan sa pagkasunod nga adlaw. Nakigsulti anay kanila ang iyang gitaas, ang iyang pakigpulong hangtod sa tungang gabi ug didtoy daghang suga sulod sa itaas nga lawak diin nagkatigom kami ug diha sa bintana na naglingkod ang usa ka batan-ong lalaki nga ginganlag si Eutico nga nahinanok sa halalom nga pagkahikatulog. Mublard man ni siya. Samtang si Pablo nagpadayon paghihapon sa pagsulti og sa gidaog na gayud siya sa katulgon siya nahulog ngadto sa ubos gikan sa ikatulong andana. Na isa ka batan-on nga si Eutico natulog sa bintana, nakatulog kinagwali si Pablo. Dugay kinahuman abtan naggabi. Ug siya nahulog sa ubos gikan sa ikatulong andana. Katulong andana pa jud, ha. Sabi ka habog ang nahulugan. Katulong andana. Ug na nagpangaswat siya nga patay na. Kinsa dili mamatay ang nahagbong sa tulok andana. Apan si Pablo na naog ug iya ang giuban siya. Ug samtang nagakos kaniya miingon, ayaw kamo kabalaka kay buhi siya. Ug sa nakasaka na si Pablo og nakapikas-pikas sa tinapay og nakakaon, siya nakigsulti pa kanila sa taas hangtod na managbanag na ang kabuntagon ug unya migikan siya ug ang batan-on ilang gidala nga buhi ug sila nangalipay og dako uyamot. Apan kami mga miuna sa pagsakay sa sakayan milawig padulong sa ason sa tuyo didto among pa sa yun si Pablo kay mauman kini ang iyang tuyo nga adto lamang siya agi sa mala ug sa pagsugat kaniya namo sa Asor siya among gipasakay ug nahidangat kami sa Mitilene ug gikan didto milawig kami ug sa pagkasunod nga adlaw didto kami sa atbang sa Chio. Sa pagkasunod nga adlaw midunggo kami sa Samos ug sa pagkasunod nga adlaw midangat kami sa Mileto kay tuyo mangugod ni Pablo nga pagsaylo lamang sa Epeso aron dili siya kausikan ug panahon dadto sa Asia kay siya nagdali sa pag-abot sa Jerusalem kon mahimo sa adlaw sa Pentecostes. Bad, ha? Adlaw sa Pentecostes. Domingo gyapon na, Brad. Domingo gyapon adlaw sa Pentecostes. Gusto madto si Pedro sa Jerusalem kung mahimo sa adlaw sa Pentecostes. Domingo gyapon, Brad. Dili importante ang Sabat para kay Pablo, Brad. Para kay Pablo dili importante ang Sabado. Kay nga naman sa ilan nang
gikatiguman sa ilahan ng gikamintingan diri sa buhat 15 kung imong titan-aw tong akong previous nga video. Ang ilang gikamitingan nga ang ihimong balaod para sa mga hintil nga nakabig kay Jesus Christ. Mao lamang ang katong dumilian, ang pagkaon og dugo, pagkuan ka ng niluok og simbag Dios pakighilawas. Mura na brad. Mura dyan na dumilian brad sa mga hintil. Mura lang gisulat. Sunod ang pakigpulong ni Pablo ngadto sa mga ansyano sa Episo. Sunod na sad ni brad hanga video kay murag taas-taas na video. Sige, God bless.